ang panginabuhian sa mga ginikanan. Uma, negosyo, gaampo nga makaginansya kay para ang ato mga kabataan maka-eskwela. Gaampo nga makakaplag o pangwarta ang mga ginikanan. Para doon na ikapliti si Dodong, na ikapliti si Inday, doon na ikagasto sa eskwelahan, doon na ikapalit sa mga project. Sa mga kabataan, ayaw mo pagdali og dako kay sayang kayo. Pagduwa sa pagmaayo, tanaw sa siguro mag-utang kabubuton sa inyong mga ginikanan. Humnasa na inyong pag-eskwela, niya trabaho sa mo. Dapat ang focus ninyo kay makabawi sa mo sa nagpadako ninyo ug nitabang ninyo. Kay ba mo kita mga tao, dili ta pareha sa ubang mga hayop nga once gipanganak na sa ginikanan, mabuhi mag-ilaha. Murag pawikan ba nga nagkaut ra og bas, nya didto na ibutang ng mga itlog. Nya eventually, magawas ra dayon ang mga gagmay nga pawikan. Kay baw na dayon sila kung asa ang dagat. Kay by nature, kay baw na sila daan ana. Tawag ana, instincts. Pero kita dili ta ingon ana. Kita ang mga tao, kinahanglan ta og panahon. Kinahanglan ta og pag-atiman. It takes time. It takes nurturing para mapadako tagtarong sa atong ginikanan. And I believe that we have to give back to those people na nag-atiman nato sukad sa atong pagkabata. Unahon sa siguro nato na i-prioritize sa siguro nato na homnon sa siguro nato atong pag-eskwela hangtod nga usa ka adlaw kamo na pud ang mahimong rason sa garbo sa inyong ginikanan. Panangkamutin ninyo ang inyong kaugmaon. Dili ra para sa inyo ha, kundi para sa mga tao nga nihatag sa tanan para ninyo. Kaya ang tinuod nga kalampusan kanang makabawi ka sa gugma nga imong nadawat.